Audio Jungle. Unya, padayon ta sa ato ang ikaduhang video sa Pilidor Defense nasugod sa E4, E5, Knights F3, D6. Muna gitawag og Pilidor Defense. Sunod, D4, pawn takes D4. Pero unya na to hisgutan sa sunod nga videos nato. Kaya ang atong hisgutan kining Knights D7, kaning gitawag og Pilidor Defense Hanham variation. F6, Knights G5 para atakihon ang pawn sa F7. Siyempre, ang itumon mangita gyud depensa. Kining Knights H6 para depensahan ang pawn sa F7. Ika pwede kag A4, pwede sa kag mag-castle. For example, castle lang ka. Bishop E7 siya para pawaon nimo hang kabayo. So buhaton nimo Knights E6 para pressureon ang iyang queen o gihang pawn sa G7. Siyempre, ang itong makaon yun si kabayo sa E6. Sunod buhaton nimo Bishop takes H6. Pausad siya. Pawn takes H6. Imuhang queen, ibutang sa H5. Queen H5, check. Siyempre, way laing kadaganan ang iyahang king, diri na sa F8. Nya, sunod, bishop, kanon ang pawn sa E6. So, nakita na to nga one move mati na. Suminga na ang iyahang queen para madipinsahan pa. So, ikaw sad, queen. Kung pawn C6 siya, Knight G5 para atakihon ang pawn sa F7 para ma-fork ang queen o rook. So, depends gina ang black. Knight H6 para dipinsa sa pawn sa F7. Nya, pawn A4 para ang iyang pawn dili makarhe. So sunod sa lihok sa itong kinimang yung bishop E7. Siyempre, among buhaton ani bishop takes E7. Nya, knight takes E7. Knight E6 para pressure ng queen. Siyempre, dagan gina siya. For example, darin dapita. Kay di man siya makaray kay na may kabayo. So, darin dapita or dere. For example, diha. A5. Ikyas niyang queen. For example, dere siya mo ikyas. Fork. Check dihang king, patsunan sa dihang queen, apel na ang rook. So, di siya muliho ka na repita. For example, mari siya. C3. Nya, kung diri siya, patay sa queen na, ari na siya para atakihon ang kabayo, pero makabayo muarhi sa C7 check o niya fork sad patinon niya hang rook. Siyempre ang king muduol dari sa D8. Imuhang kabayo muarhi sa A3 para di nakaikyas yung queen arong ma-queenless na siya.